buntag katropa ug sa probinsya. Atong hisgutan karon ang agarot o lapnisan ug unsa ba katinuod nga mahal ang iyang presyo. Kay daghan gaingon nga milyon daw ang kilo sa agarod o lapnisan. Sa dili pa ta mo padayon, palihog ko og like, subscribe sa akong channel. Paki-click na pod ang button bell para updated ka sa bag-o na kong mga video. Oo, tinuod nga mahal ang presyo sa agarod o lapnisan. Kay muon man na siya og perfume nga pinakamahal. Gani napagawas na siya sa KMGS. Pagawas sa KMGS. Pero og naata agarod o lapnisan, pwede ba nato mabaligya o asa nato ibaligya o kinsa palit sa agarod o lapnisan. Sa akong nadungog ang palit ana o buyer ana taga Malaysia daw, pero dili mo dali magabaligya anang agarod. Kay ginadili ang pagputol anak sa DENR, pinapuno na siya. Kay hapit na mahurot ang agarod o lapnisan diri sa Pilipinas. Naman gani nga online na nagbaligya o liso sa YouTube ko. YouTube dyan. Gani ang among agarod dito sa bukid namo wala gyapon mahalin karon kay delikado ang pagputol ana. Sa padakon lang namo to, itanom namo ang iyang mga turok. Basin pohon naay masala nga palit, di narami mabaligya. Pero problema kay takunon pud lagi. Dili na nako tas una akong video. Kun na ako. Dinhira ko kutob. Salamat sa pagtan-aw. Amping ang tanan. Baliw ko subscribe. Kung wala pa ka naka-subscribe na ako,